kung Kristohanon ka sa personal, bisan asa ka dalon, bisan naamang ka din sa social media, mga Kristohanon, unsay rason nga nung giluwas ta sa Ginoo para mo serve sa iya ha. Pero subo lang pamalandungon nga mas maulaw pa ta mo share sa pulong sa Dios kaysa mag TikTok unya magsuot og mga laway nga mga sinuotan, mag sexy shirt, unya magsayaw-sayaw og mga worldly music. Igsuon, kumusta man ang imong pagkakristohanon? Di man ni igsuon nga kung ikaulaw nimo ang Ginoo, ikaulaw usab kaniya pag-abot sa panahon sa paghukom. Maunang isip nga Kristohanon ta, isip nga kita gihawas na sa Ginoo gikan sa mga pagpakasala. Gamita na ang imong kaugalingon aron sa paghimaya sa Dios ug ayaw itugot nga nayo usa ka bahin sa imong lawas nga imong gamiton sa mga laway nga mga buhat, walay mga pulos nga mga buhat dinhi sa kalibutan. Gamita ang imong kaugalingon aron nga mahimaya ang Dios, iwali ang pulong sa Dios, ikinabuhi ang pulong sa Dios, ipakita ang imong pagkakristohanon. Pero subo lang, kay daghan karon ang mga Kristohanon nga nagpahiuyon na lang, mas gipili nila nga daigon sila sa mga tao, nga idolohon sila sa mga tao, mas gitaguan nila ang ilang kahayag na sa ilang kinabuhi kaysa ipakita kung unsa ang kamatuoran. Mao nang choose to serve the Lord than to serve the world.